Mayong hapon kaninyong tanan, karong Biyernes, Desyembre 22, 2023. Ani ang kahimtang sa panahon sa tibok adlaw o sa sunod pang mga adlaw. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa ubang bahin sa Luzon og mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa ubang bahin sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang panagtagpo sa duha ka hangin nga mao ang amihan nga hangin nga mabugnawon ug ang easterlies nga mainiton nga hangin nga amoy hinungdan nga adunay shear line nga ning apekto sa silangan bahin sa Northern Luzon. Samtang dinhi sa atong dakbayan og lalawigan sa Surigao del Norte og Siargao Island, Dinagat Island, makasinati sa usahay pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog, mahitungod kini sa easterlies og localized thunderstorm. Kasarangan ngadto sa kusog nga hangin ang mohuyop gikan sa silangan ngadto na sa amihan ang silangan direksyon o kasarangan ngadto sa dagko ang balod sa kadagatan. Ang sugod sa temperatura dinhi sa atong dakbayan gikan sa 24 ngadto na sa 31.2 antas sentigrado. Mutaob ang kadagatan sa alas 7:35 sa gabii nga may gitas-on nga 0.8 meter og ang paghunas sa dagat masinati sa alas 3:04 sa kaadlawon nga may sukod nga 0.2 meter. Og wala tay gale warning nga masinati dinhi sa dakbayan og lalawigan sa Surigao del Norte og ubang bahin sa Mindanao. Og ang adlaw musubang ugma sa alas 5:49 og masalop karong alas 5:22 sa hapon. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao, kini si Francis Simorlan.